Tinguhaon karon sa lokal nga gobyerno sa Davao del Norte nga mahimo silang self-sufficient nga probinsya pinagi sa ilang kaagapay program. Din gidasig ang matag barangay nga mananom aron naay income ang matag pamilya, ilabi na karon nga grabe ang epekto sa ekonomiya tungod sa COVID-19. Nagapatrol Claire Cornelio. Gikan sa Talaingo, Davao del Norte, gidala na sab sa provincial government ang mga similya sa gulay ug punuan sa kahoy sa laing mga barangay sa probinsya. Niadtong Martes, pormal nga gilusad ang DAVNOR kaagapay kon kausa sa agrikultura ug panginabuhian sa barangay diha sa Barangay Magatos, Asunción, Davao del Norte. Paagi kini aron mabuhi sa kaugalingon nga kugi ang mga tawo kung diin magbayanihan sa pagpananom aron dunay kaugalingong supply sa pagkaon ug panginabuhian. Ingon ana ka importante kung mahimo lang tang makugihon ug aduna tay sariling initiative. Kay kung gusto ta magtanom, daghan kayong pamaagi. Tinguhaon sa gobyerno nga makasustiner ang programa ug ang gobyerno sab ang mutabang aron mabaligya ang ilang mga produkto. Nang hatag sab og mga manok aron maalimahan ug mapadaghan sa mga benepisyaryong residente. Nangandoy mi ani nga project kay gusto namo nga mahimong makadugang kitaan para sa eskwela sa amo ang anak. Kini ang dako nga tabang kanamo tungod kay sa karon nga senaryo labi na sa panahon sa COVID. Kailangan dili to mulay sa to ang balay unya aduna na activity na to o produktibo. Gilantaw nga dakong tabang ang programa sa mamahimong epekto sa COVID-19 sa ekonomiya sa Pilipinas. Claire Cornelio Marino, ABS-CBN News.